Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Galaw-galaw na mga kapuso all over Mindanao. It's a great Monday morning. Ato sang kamusahon ang ato mga kapuso dinha sa Lutayan ug Isulan sa Sultan Kudarat Province. Good morning, Sai! Mayong buntag sabjil ato sa bigrit ug good morning ang atong mga kapuso dinha sa Tudela ug Panaon sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, ang atong mga bisita karong buntaga gikarir ang ilang hilig sa anime ug nagkadaiyang characters pinaagi sa cosplay. Una natong makauban ang Cagayanon cosplayer nga si North Hevero. Samtang Sai, kinsa sabkaha ang gigaya nga character sa Davaoanyang cosplayer nga atong makauban unya taod-taod, si Lori May Mintal. Samtang makauban ni Attorney Resy Sabestok ang kapuso actress Vanessa Del Moral. Una na to makahinabi atong mga bisita karong buntaga, nasayod baka kapuso kung unsa ang pangalan sa usa ka lungsod sa Davao Oriental. Una pa man kini gitawag nga Governor Generoso. Si Gaboy ang orihinal nga pangalan sa mong lungsod, gikan sa two words nga siga ug baboy. Sumala pa nga usa ka adlaw nakita sa mga nahimuyo sa mong lugar ang apparition sa St. Elmo's Fire o San Telmo nga gitawag nga siga, uban sa presensya sa usasab ka baboy. Dihang ginapangutana ang mga lokal kung asa nakita ang apparition. Ginatudlo nila ang usa ka gamayng isla nga atbang sa baryo Tibanban o giingon ang Sigaboy. Busa ginatawag na kining Sigaboy. Tuig 1948 dihang gihimo kining usa ka lungsod o gipanganlang Governor Generoso agig paghatag og dungog sa kay kanhi Governor Sebastian Generoso. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang Davaoanya cosplayer ug ambassadress sa pop culture Hiroshima, si Lori May Mintal. Maayong buntag, Lori May, ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Wow, in character jud ka. Kamusta ka karon, Lori? Mayong buntag sa tanan. Kumusta mo? Okay lang kay ko diri sa house. Okay lang jud ko. Okay lang pud kaayo, May, ug na-amaze jud ko nga nakita ka wearing your costume. Mga unsa makadugay ang imong preparations, Lori, gikan sa imong pagsuot og wig ug sa imong suot mismo karon? Mga 2 ka oras ug tunga jud ko nag-prepare ani tanan-tanan ang costume, ang wig, dala ang makeup pod. So, ana jud siya kadugay-dugay pod. So, Lori, unang-una, when you say cosplay para sa uban ang tan-aw, kayo are just wearing your costume ug props, pero unsa bay anaa sa cosplay? For me po, ang cosplay is a form of art wherein it is backed up with talent po and skills. Binubuo po siya ng different kinds of art form. Also, it's the art of portraying characters. Hindi lang po siya basta-basta lang na magsuot ng costume. It's a mix po of acting and also the skills po of creating one's costume like sewing or crafting, and even having the makeup on your face is a talent that is needed po. Combination po talaga siya ng lahat-lahat. Yun po yung cosplay for me. Lori, asa ba nagsugod ang imong pagkahilig sa cosplay? Actually po, nag-start jud ko since bata pa ko. Kay ever since when I was young, mahilig na jud ko magbuhat-buhat og mga costumes, like for example sa dolls and even sa mga stuffed toys na ako. Ganahan kay ko like magbuhat og mga little dresses, and then gina-imagine po na ko at a young age when I was like
na-introduce sa anime when I was in grade school, na-imagine ako na kanusa kaya ko or like pwede kaya ko maging ingana, same sa character na akong gusto. And then there comes a time when I was in high school na a friend of mine introduced me into cosplay. So doon po talaga nag-start lahat-lahat. When I was young, I really love anime and I really love creating costumes po. Lori, unsa ba ang imong first cosplay event o competition nga imong giapilan og please share to us ang imong nahimong experience? Ang pinaka first ever cosplay competition na naadtuan ako was MCSX, which is Mindanao Cosplay Summit. Na-held po siya last 2010 pa. It was with my friends, wherein we decided na mag-perform in the stage and also do an act. Ang ginawa po namin is sumayaw po kami as a group. Even though iba-iba yung characters namin sa group, we did it like as one po talaga. First time jud na ako magsuot og costume, and then dili pa jud siya ing anak ka fully developed sa una, kay wala pa jud kayo wigs, wala pa lens, and also young pa kayo and also dili pa kayo ing anak ka hawd mag makeup. So that was my first experience when doing or entering a cosplay competition po. Lori, aside sa costume, paunsa ba nimo ginastadihan ang pag-portray sa character sa anime? When we select characters po, or when I select characters, una sa tanan, dili man jud nato maiwasan na naay mga wants or kanang gusto jud nako nga i-portray nga character. But of course, aside from being na gusto nimo siya i-portray, of course kailangan jud nimo siya istadihan through like researching. Kung anime siya, i-watch na ko iyang series. Kung game man siya, kay idulaon siguro na ko iyang game. Or kung dili jud na ko siya kaya like madula or ma-watch in a short span of time, gina-base na ko akong research through Google, magtanaw po kong YouTube, kay para matanaw na ko ang iyang mannerisms. So, ingana ko mag-prepare pag mag-cosplay ko character, especially when it comes to competitions. Kay sa criteria sa competitions na adjoy like character portrayal. So, it's a plus point po talaga na mag-aral or pag-aralan po yung character. Lori, sama sa imong ginasuot karon, dako ba ang investment sa budget para sa paghimo og costume og props? Yes po, actually, cosplay is a really expensive hobby. Dili jud siya kanang basta-basta na konti lang ang kailangan. You must prepare for it. Kasi dili jud barato ang materials na ginagamit namo or nato for creating costumes. Pero ikaw ba, nakatuon na ba kang magtahi o maghimo sa imong kaugalingong costume o props? Yes po, I started sewing when I was like in grade school pa. I did my best to learn how to sew properly. I also took fashion design course to mas ma-develop pa siya ng much better po. So para mas maging like it's a great achievement po kasi if you are the one who are gonna make your costume po. Kaya plus points po talaga also if you know how to craft, you know how to sew when it comes to competitions po. Lori, ikaw ang present Philippine Cosplay Ambassadress for Pop Culture Hiroshima, usa ka international event for cosplay. Tell us about your role ug unsa pod ang imong mga experiences. Pop Culture Hiroshima po is an annual event held in Hiroshima, Japan. Actually po, dalawa po kami na nagbubuo po ng Pop Culture Hiroshima Team Philippines. I am only the half of Team PH of Team Weapon and Mass Destruction. It's an event po wherein different countries gather in Hiroshima, Japan po, not to compete, but to share po the culture of their different countries po. Like, we showed the love of cosplay sa event po na Pop Culture Hiroshima. And also, in that event, we also learned the culture of Japan, which is the most beautiful part po ng Pop Culture Hiroshima. Lori, unsa ba ang satisfaction nga imong mabati sa imong kaugalingon sa matag nag-aapil ka og mga cosplay-related events? Actually po, it's a really like makahappy jud siya sa heart, especially when you get to portray the character well. And then somebody approaches you like, hala, si kuan ni siya, hala, si ano na siya, like, big deal kay siya for us cosplayers to be like recognized because aside from we are portraying the character that we love, we are happy to share our talents to them. So it's like
sharing to them our passion then, and then making them feel that the characters that they want or they are a fan of is coming into real life po. Alright, daghan kay salamat Lori sa imong oras o higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share ang imong istorya isip usa ka cosplayer. Thank you po. Daghang salamat. Mga kapuso, tutok lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Biz Talk. Kadubuntaga atong makauban ng kapuso host and actress, kapusong Vanessa Del Moral. Maayong buntag, Miss Vanessa, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na and what have you been up to lately? Maayong buntag sa inyong lahat dyan sa Mindanao. Nako, miss ko na po ang Mindanao area. Sana naman makalabas naman ako ng Luzon, di ba? Ano ba ito? Okay naman kami. We stay home lang, hindi kami lumalabas. Unless, yun nga, important. So, yun. Ito, Miss Vanessa, syempre you've also shared pala that itong Light It Forward Challenge, marami ang naaliw at saka na-inspire sa video mo. Ano ang about sa campaign na ito, this Light It Forward Challenge? The org messaged me on Instagram asking if I would like to take on the challenge daw. So sabi ko, okay naman, no problem. Sabi ko, so ano siya, since sa buong Pilipinas kasi, marami pa pong lugar dito sa buong Pilipinas ang wala pa ring kuryente. Wala pa ring, as in, kable ng kuryente. So, paggabi, syempre, sobrang madilim pa rin. So, ang Litter of Light organization, gumagawa sila ng ilaw made out of recycled items. Tapos, sabi nila sa akin, we'll send you the kit. All you have to do is assemble and then light it forward. Mag-challenge ka ng ibang artists na gustong gumawa. So, yun, na-enjoy ko yung paggawa dun sa ilaw, dun sa lamp nila. And then, you charge it by day, kasi meron na siyang kasamang solar panel. You charge it by day para buong gabi pwede mo siyang gamitin. Tapos, so after ko siyang i-assemble, binalik ko siya kay Litter of Light organization, tapos sila na magdadala kung saan man yung part ng Philippines na wala pang kuryente. Wow. Very inspiring and motivating also na challenge, and thank you for that, Miss Vanessa. I'm sure marami na ang na-encourage to do the same challenge as well. Ito, usapang karera naman, Miss Vanessa. Congratulations na sa ikalawang season na ang Just In. Ako, ito, what do you enjoy most about your online show with Paolo Contis at ano pa ang aabangan namin sa Just In? Sobrang na-enjoy ko ang Just In kasi nga, we get to talk to other artists na either sobrang tagal na nilang wala sa industry, or nasa ibang bansa na sila. Like si Michelle Madrigal, nung tinape namin yung episode ko with Michelle Madrigal, nasa US kasi siya, nasa Texas siya. So, ramdam ko sa kanya yung sabik na magkwento kung ano yung ginagawa niya sa Amerika ngayon. So, yun yung napapaabot natin sa mga kapuso natin dyan sa Davao, sa buong Mindanao, actually sa buong Pilipinas, sa buong mundo kasi napapanood yung Just In sa YouTube sa buong mundo. So doon nila nakikita kung ano pa ba yung ginagawa ng mga artists ngayon na hindi nila napapanood sa TV. Again, reconnecting people kahit Yes. despite the distance, diba? Yes. Thank you very much. Maraming salamat, Miss Vanessa, and we hope to see you here in Mindanao. Thank you, attorney. Pagpunta ko dyan, iinom talaga ako ng durian coffee. Wow! Exciting. Thank you. And that was Kapusong Vanessa Del Moral. Alang sa exclusive online drama, comedy o musical online content, bisitahan lang mga kapuso ang www.gmanetwork.com/gets. There you'd find more entertaining videos featuring your favorite Kapuso stars. Tutok na mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga ato sabsayron kung paunsa kaha nagsugod ang pagkahilig sa cosplay sa Cagayanong si North Hevero. North, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka? May buntag, say.
Kaning akong karakter karon si Arthur Curry, also known as Aquaman. Kani siya nga armor, gikan niya siya sa Justice League nila nga design. Mga duha siguro ko ka oras ani karon nag-ilis para sa makeup ug kapag suot ani. North, unsa ang imong nahimong inspirasyon nga nahilig ka sa cosplay? Ang tinuda na dugay na katong bata pa ko. Ginahilig ko costume sa Halloween sa akong mamagpapa sa una. So sugod atong gamay pa ko gakahilig na og costume. Karon nga kaya naman ako himuon, ako na po'y gahimo sa akong mga costume. Paunsa po nimo ginasiguro nga pareho gyud ang imong mahimo nga costume o props sa karakter nga imong gusto i-portray? Para masiguro namo labi na sa competition kay naay puntos man ang accuracy. So kinahanglan pangitaon gyud namo tong mga picture nga katong mga usay behind the scenes pa kung wala pa nagawas ang salida gahimuon na namo kasagara. So daghan gyud research gasulod pa kon sa paghimo sa cosplay ko. North, pila ka semana or bulan ang imong gigahin aron mahimo nimo kining costume nga si Aquaman? Kaning akong gisuot karon nga Aquaman, butang nako mga 2 weeks ni siya gihimo pero kuan na siya kanang 2 weeks worth nga trabaho jud straight. Mga pila kay gasto sa pag-create og susama niini nga costume? Magdepende gina siya kung pila imong willing gastoon kay pwede man ka mo palit og katong accurate gyud gayo nga gi-import pa nimo ka mga materials. Pero ako dili man kayo taka-afford so gapangita ko permente og recycled nga mga materials para gamiton og himo ani mga costume susahay or mga alternative. Pwede ba nimo ma-describe sa mo, mapakita sa mo isa-isa kung unsa ni kaning mga parts sa imong armor giun sa paghimo, unsay mga proseso ani? So sama ni akong armor, kasagaraan para sana ko mo makita. Pareho na siya pattern sa kanang guma nga kanang ready-made na bitaw na siya texture. Ang uban pod part ani saya, guma magini siya tanan pero lain-lain og texture so makita nimo. Pero ang uban nga dili namo makuha para aning sa dughan kaning ngani kay gi-design pa namo siya unya amo dayong gi-mold gamit ka ng hot glue stick na siya tanan. North, pila na ka mga cosplay competitions ang imong naapilan and how was your experience? Bahin cosplay competition, daghan na actually di na ako sigurado kung pila ka buok ako naapilan. Dayon siguro ang ako rang memorable nga cosplay duha man siguro katong naka-apil ko sa national level sa World Cosplay Summit diri sa Philippines. Niabot mi og Manila nga level and then nag-second place mi ato nga year. Ang ikaduha din siguro katong pagawas nako naka-qualify man ta sa New York Comic Con cosplay championship cosplay. So dito naka-abot gyapon ang taga Cagayan de Oro. Nice. Can you tell us kumusta ang experience nimo katong imuhang gi-represent ang Cagayan de Oro dito sa national and international stage? Para sa ako muna siyang pinaka lingaw nga part sa cosplay kana actually backstage sa competition kay daghan po kag maila nga mga cosplayers nga mga maayo pod ba unya daghan kag maamigo unya daghan sila matudlo sa imo daghan po kag matudlo sa ila og katong pag-abot nako sa international para tong sa NYCC diyan ako makita nga dili man data bilin kaayo sa quality sa cosplay makasukol man ang Pilipino makasukol ang taga Mindanao international nga cosplay. Sa tanan ba sa tanan cosplay competitions nga imong naapilan, pila na ka mga costumes ang imong nahimo og kinsa pod nga mga characters ang imong paborito? Siguro sa mga 15 to 20 ka costumes ang ako nahimo in total nga full sets para sa akong kaugalingon. Wala na siya labot sa katong mga commission usahay sa ako sa mga paborito siguro kanya siya isa si Aquaman and then naadang isa gikan sa Assassin's Creed nga Black Flag si Edward Kenway. Siguro sa Marvel si Loki, nga cosplay po Loki usahay. North, unsa sa tan-aw nimo ang the best thing about being a cosplayer or sa cosplay itself? Well, recently nako sa una man gud ako ra man gud isa ga adtog cosplay wala kay ko mga barkada pero kanugayan nga nakakita ko mga friends mas lingaw gid siya nga na kay mga kauban. So isa siguro na nga akong pasalamat sa cosplay nga daghan kog naila, daghan kog mga best friends lugar sulod sa cosplay. Unya sada mo gud ang community, unya tinabangay mo ba? Og isa pod ana especially sa ako lang lugar dili man tanan cosplayers pareho, pero ganahan ko sa kanang part nga kanang paghimo actually sa costume o kanang part nga competition kay daghan mo gud matun-an og bag-o labi na pag naay pressure gamay ba para mag-perform og tiyaga. Lastly, North, imong mensahe ngadto sa mga susama nimo nga buot pod mag-cosplay o maghimo pod og mga costume para sa cosplay. Unsay imong mensahe ngadto kanila?
Ang mga mensahe siguro nato para sa labi ng mga beginner is dili sila mahadlok mo apil o competition kay dili man gina siya necessarily murag padaugay mo. Pero ang katsada magud na kay mas daghan kag maila sa backstage, daghan po kag matun-an gikan sa ilaha. O isa po na dapat dili po na mabalaka kayo ang cosplay mahal kayo kay pare ana na buhat na nako sa una nga purely ukay-ukay niya. Grabe gid ka budget inot gigaya mo kaya buhaton niya. Quality lang gyapon. Daghang kang salamat North for sharing your story isip usa ka cosplayer. Amping pirme. Gikan lang sa pagkahilig kani adto ni Lori May Mintal sa paghimo og costume sa iyang mga dolls. Karon, mismo ang iyang costume na iyang ginabuhat alang sa cosplay. Gawa sa saktong pag-portray sa character, malipayon sab siya nga ma-share ang iyang talento ngadto sa uban. Samtang Jill, gipamatud-an sab ni North Hevero sa iyang pag-apil sa international cosplay competitions nga dunay ikapasigarbo og dili palupig ang Mindanawan. Say samtang nikasa sa usa ka challenge si kapusong Vanessa del Moral sa paghimo og suga gikan sa recyclable materials aron maka-inspire sab sa uban nga motabang alang sa mga lugar nga walay linya sa kuryente dinhi sa atong nasud. Mga kapuso, hinaut namo nga na-inspire kamo sa istorya sa itong mga bisita karong buntaga. Susama na lamang sa panultihon ni Lori Anderson nga performance art is about joy, about making something that's so full of kind of a wild joy that you really can't put into words. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Orgil Relator. Buong puso para sa kapuso.